Amo uli dito. Muuli sila ha. Uli sila ha di na sinyo ha kay bawo na mo kanang gikawat nga motor dili na siya karnap. Motor nap. Motor nap. Motor nap. Sigurado akong silingan na wadaan siyang motor. Magkatambal gito siya ron so muposting ko di aring agianan maningad to ngadto sa merkado. Ari ko din sigo orasyon. Ako'y kwarta saon ni nako. Ari ko diri maglingkod-lingkod. Halag bahapnan ko din mabuwan sa init. Murag istatwa. Yung ko tani itong lana. Dipinsa. Dipinsas. Dipinsas mga sumbalik. Karon, saro ko mo agi maghapon. Simple ko mo agi. Power kay lana. Hibalaan bisa ko sa ipatagan. Tag-ano na ko. 4 hours later. Toy, bagong palit ko bagong motor toy. Nindot kita toy. Ya asa man ra atong adto. Adto to na kay sig. 1 eternity later. Oh. Aman diri toy. Pag-uhap to lang ko din. Ala, asa man din magbutang niya diri to butang ko. Pag-uhap bagto palinaw yun. 50 mil. Ala, naan katunag. Ayo, kinahanglan di kaminaw ani akong orasyon. Orasyon maayo taon taon. Nagpatambal ko sakit hutian. 40 ka tuig. Ato tang busing to natin. May pa ato tong pa may part ato na ipatag na part. Para kita ano na. Makan. Ang balay, oo. Klase to, pag-export to yato eh. Tato na to. Sige, ito na. Oh, busing! Sos! Ay, yun na ka busing. Kaya nakatag ko'y patagnan mo busing. Sama na dong. Sama na dong. Utang lagi kong motor busing. Bago. Hindi pa itong baguha busing. Sinaw pa kayo. Sinaw pa sa mong agtang busing. Busing. Ano siya may color? Puti busing. Puti. Nanay pagka-blue-blue. Mauna na sugat na ako ganina oh. Dito. Asa man busing? Sa highway. Mo ba busing? Oh. Nagkawat dito. Kawat dito. Babae na drive. Babae? Sus na. Ang ino nga drive bas babae. Babae pilipat. Uy, lagi lang. Nya. Salamat kay busing. Kung amo ra to pangitaon ron busing. Busing ma, amo to ipablater. Ang iba blatter ipatagan. O gani ba? Ay ipablatter. May tag mauli to busing. Amo uli dito. Muuli sila ha. Uli sila ha di na sinyo ha kay bawo na mo kanang ikawat nga motor dili na siya karnap. Motor nap. Motor nap. Murag sa una busing. Kun amang ka kay manika karon. Busing, yung istorya na bisag makulintihan ka sa electric direct hindi ka makatamba na. Kay manika karon. Ano Lana. Lana po. Una po kay dahon sa mong ulo busing. Wala mag Maon ana ay dang luma. Dating pawira, amo gwa mo yung mga uyab, makauyab mo tong ani. O makauyab mo. Inang ano? Ang lana, ang sure ani landslub. Landslub. So nakahibaw mo anang landslub ug unsa na? Wala ra ba? Lana sa lubi.
Lana sa lubi. Lana sa lubi. Lanslub. Sakto kay na busing kasi nitoy. Uyab. Uy, uyab. Maka-uyab na gid ka mo. Kapag dili kay dili ko dito sa inyo ha. Dili ko dito sa inyo ha. Kauyab na ka. Kauyab na ka. Patambal to. Sige to. Ikaw patambal ka. Tambal ko busing makaduha. Tambalan rin ka. Sige busing nga. Ya, salamat kayo. Salamat din, busing. Kanya rin ko maghatag nga donisyon mo busing. Wala problema bisa kunsa. Sige. Bisa kunsa. May ni. Are sa may busing, salamat kayo busing. Sige. Dili. Wala mo yung mga problema. Wala mo yung mga problema. Balik mo ha. Hi guys, watching for my videos. Like and share. Tuli Black and follow. Thank you for watching. Emergency!